Ang ako pangutana Brad so kabahin ni ato mga kaigsuonan nga mga Katoliko nga nagbalin-balin og laing tinuhuan. Nakaingon sila nga ingon ko sila nga kanang simbahan ngano kunong mangutaan na sila nako ngano kuno nga manguros kuno tag moagi sa simbahan kanang pagpanguros kuno kuno abo kuno na sa yawa sa tupang simbahan di Brad atoy pa nila kay dating daan man na sila ni balhin man nga yawa di kuno ng simbahan unya na matikdang ina ko Brad nga pagbalhin nila silang tinuhuan ang mga crucifix ang mga larawan silang balay sa Katoliko pa sila ilang gipanangtang gipanlabay uban gidauban usa ka dako pasipala na nila Brad ug unsa man sa ang ilang patagamtam sa Ginoo na Brad ora ko ta na Brad Salamat kayo, Brad Diosdado Jose Watimar sa Pundol, Guadalupe. Na usa ka butang atong masaya niingon ang Biblia nga ako ang Dios naligut-gut ako sa magbalhin-balhin o pagtuo kung tinuhuan. So balhin no tag di gyud sa to saktong tinuhuan na balhin sa ta pero ang Katoliko mo may tinuod may gitukod ni Kristo year 33. Mura din na ta mo balhin ana. Unya may tungod sa panguros ang ilang hunahuna nga bugaw na siya wa sila kalibutan nga duha ang tuyo is panguros. Ang una the sign of the cross that is magnifying or praising the Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mo nagmanguros na may in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. We praise and honor the Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Muna tuyo na ito, yung agi na ito simbahan, nagdaig ta sa Santissima Trinidad. Huwag naay procession, manguros ta, nagdaig ta sa Santissima Trinidad because of the saint really made by God. Kanya ka ng mga larawan sa mga santos, ningon si Salmista David sa Salmos 74, 4-9. Ningon si David ay ang ako pulong din is Ginoo ang Dios na mulong. Isuat ng David ang Dios na mulong. Ang ako makaaway mo sulod sa kong templo magdaag maso martilyo dugmog ko nila ang ako makinulit nga larawan sunog ko nila ang akong mga balaang simbolo ako silang kaaway. Muna ka na mo dugmog sa mga larawan nga gipahimos Ginoo kay na may gipahimos Ginoo larawan nasa'y gidili sa Ginoo na sa Jeremias 32:25 gidumtan ko kamo kadtong naghimo og larawan nga wa na ko sugua so maghimo kag larawan ni Baal, Belfior, Diana wa man na sugua dumtan ta sa Ginoo pero ang gipahimos Ginoo dili ta dumtan kay gipahimo mas Ginoo na sa Exodus 25:18-22 paghimo Moises og sinalsal nga larawan sa kirubin o anghel ibutang masig kakilid sa altar nya duna siya larawan sa taong balaan da 2 Sari 23:16-19 muna ka mga larawan nga iyang gipahimo sa Dios dili ta dumtan sa Ginoo pero kadtong mga larawan nga gidili niya mga Dios Baal, Belfior, Diana, Jupiter kana kontra na sa Ginoo. Muna katong pangutana ni Igsona to Brad Diosdado Watimar na itubag sa kasulatan.